Maayong adlaw mga ka-code eskwela. Welcome sa atong lesson karon nga magisgot og project structure sa ato ang ASP.NET Core Razor Pages. Okay? So karon ang atong hisgutan kung unsa ang mga sulod aning Razor Core Razor Pages nato nga project. Okay? So una natong hisgutan is kaning pages, okay? Kaning pages nga folder, dire nato isulod ang mga Razor pages nato, okay? So kung magbuhatag mga Razor pages, dire nga folder na siya ideally nato ibutang, okay? So dire kung makita ninyo no nga naay mga initial daan nga mga nakabutang nga mga pages nga gi-generate sa uh, pag-generate sa ato ang application no or ato ang project. So natay index, natay error o privacy. So kaning nga mga Razor pages by default i-generate ni siya kung mag-create kag Razor Core project. Okay? So karon ang sunod na to nga isgutan is kaning www root nga folder. Okay? Unsa may sulod aning www root nga folder? Sa www root nga folder, diri na to ibutang atong mga static files. So unsa kidtong mga static files? Ang mga static files usually kung dili na siya CSS file, JavaScript files or mga images or mga regular nga HTML pages. Okay? So napansin niyo no na ay CSS nga folder nga naay sulod nga site.css and then naputay JS para sa mga JavaScript na to nga code. Okay? So mo na siya and then naputay live diri nga folder na pasabot diri na to ibutang ang mga external libraries or third party libraries nga gusto natong gamiton sa ato ang application. Okay? So by default ang na-generate diri nga mga libraries is gi-include na niya ning mga usual nga commonly used nga ginagamit nga mga JavaScript libraries. So natay jQuery, jQuery validation, and then kaning Bootstrap. So mo ni siyang kasagaran gyud nga tools or libraries para sa mga web applications. Okay? Sunod, dito ta sa appsettings.json. Okay? Kaning appsettings.json, diri dato ibutang ang mga configuration nga mga values nga kinahanglan nato or gamito nato sa atong application. So usually ang ginabutang diri sa appsettings.json nga file, for example, kung ang application nimo mag-connect sa mga databases, so iset nimo diri or specify nimo diri ang connection string nimo. So for example, kung nagagamit ka og SQL Server, then ang connection settings nimo atong sa SQL Server nimo nga database diri nimo ibutang. Okay? So aside ana, pwede sab ka magbutang og mga environment variables or any other fixed values nga gusto nimong gamiton sa sulod sa imong application. Okay? So mao ni ang appsettings.json. Okay? So karon ang pinaka main jud nato nga i-focus sab is kaning program.cs nga file. Kaning program.cs nga file, C# file ni siya no or C# ang nga code ang sulod ani. So sa sulod aning program.cs mao ni siya ang pinaka main jud nato nga code para mudagan ang ato ang application. Okay? So naatay several diri ka mga lines of code no nga naggamit og nag-call og several method calls para ma-set up or ma-initialize ang atong application para later on ready na siya mag-run and then mag-serve na og mga request padulong sa imong application. Okay? So mao ni diri ta mag-set kung gusto ta mag-initialize sa atong mga databases or natay i-initialize nga mga services nga external services nga atong gamiton sulod sa atong application, di nato na siya iset sa program.cs file. Okay? So atong timan-an nga ang program.cs file mao ni siya ang entry point sa ato ang application. Okay? So mao ni ang pinakaunod gyud. Mao ni ang reason nga mudagan ang ato ang application. Okay? So karon atong testingan og padagan nino tan-awon nato kung unsay output ani nga project. So para mapadagan nato ni siya adto lang ta sa
debug and then start debugging. Or pwede po ka mag shortcut key sa imong keyboard, press lang nimo or pinduta lang ang F5 para mapadagan nato ang atong application. Okay, so ato ning testingan no, atong i-click ning start debugging and then ato lang paaboton taod-taod nga mo compile siya og mo build and then hopefully dili lang kay dugay, so nana siya diri no. So by default ang browser nga gamiton niya para mo output sa application is kani Microsoft Edge ni siya ako ang browser no. So pwede po na nimo i-set kung unsa nga default browser imong gamiton. Pwede kang Chrome or Firefox or unsa nga specific nga browser imong gusto. So mo ni siya ang mga output nato no. So kani siyang default nga page diri mao ni siya ang kadtong index nga Razor page nato. And then napuntay isa ka link diri kaning privacy. Kung manotice niyo no, naapod ta diri sa atong pages napuntay privacy. So mo ni siya ang privacy nga Razor page. So kung i-click lang nimo na siya, basic lang man nga text contents ang naaani. So ingana no ang porma sa ato ang web application kung mapadaga na siya. So kani siya tanan Razor pages ang gamit ani. Okay? So sa sunod na to nga mga lessons atong hisgutan na pod kung unsa ang mga unod aning Razor pages na to. Okay? So sa kanunay uban nilang kuninyo o magpadayon kita sa pagtuon dinhi lang sa Code Eskwela.